Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, kumusta? O karon day atong ipadayon ang laing sumpay ng Sugilano no nga sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Ito dili pa day no, shout out kay ko sa tanan nga nagsunod aning trabaho no. Salamat kayo sa pagbaybay no sa mga Sugilano gikan sa RMN Drama. Salamat kayo. O karon dito maglangan niya ang laing sumpay ning Sugilano nga sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Tira del Sol. Jomarty. Kinahanglang mailhan kung si kinsa man ang kriminal aron siya masilutan. Usa ka mangtas ang nipatay sa suod ni Mugigala, Iho Jomari. Usa ka mangtas nga nakasuod dinhi sa karaang bay sa mga buhay na bides. Papa Minag, Nyano, kuwang ka ba og pagtuo sa gisulti ko karon, Iho Jomari? Papa Minag, unsay mo ikasulti sa nag-viral karon sa social media nga mga minatay nga namangon nagmarcha sa kadalanan sa Latiera. Dili kalimod nga dunay dakong koneksyon ang takdol nga blood moon ug ang nag-viral nga video pa. Iho Jomari, mituo ka sa edited nga video nga nikatap diya sa social media. Nga posibleng gigamitan og AI kung artificial intelligence Dili edited ang maong mga video pa. Yun sa manimo pagsiguro. Tungod kay naay nangawa nga mga lubong sa dugay ng nangamatay pa. Usa? Giimbestigaran na sa mga otoridad ang sementeryo nga may mga lubong nga nangabli o nangahanaw na sab ang mga minatay nga pila ka dekada ng gipang lubong. Pakisulti ko sa hipis kapulisan sa Latiera. Kalisod dawaton ini pa nga mamauli mi sa syudad nga namatyan mig usa ka higala. Mukuyo ko nimo nga to sa ospital, Jomari. O asing, kay tuwa mo sa dada sa morgue sa maong ospital ang patayng lawas ni Bay Darwin. Nagmahay na hinuon ko nga akong gipagawas sa kwarta si Darwin. Gusto gid uta siya nga ubanan ko niya hangtod ka mubuntag. Wata mahibaw asing nga basin og blessing in disguise ang nahita pa. Kay kung kamo pang duha ang nagkauban gabi, basin og kamong duha pa mo'y nabiktima sa kriminal. Asing. Ikaw na lang ang muadto sa private room nila ni Crecia o Brena, ha? Asing, mag-asikaso pa ko sa billing nila o sa haya sabdi by Darwin nga napas morgue. Sige, padayon lang, Jomari. Di pa ko makatuo nga wa na si Darwin. Guilty kaayo ko sa nahitabo. Ashing, salamat kay niya ka. Kisay kuyog ni mo, Ashing. Brenna, Krisha, si Jomari ang akong kauban. Tuwa pa siya, nag-process sa billing sa inyong pag-discharge dinhi. Og mag-asikaso sa puno siya sa patay nga lawas ni Darwin. Nga naapakaroon sa morgue. Patay na si Darwin. Gipatay siya gabi sa gihulagway nilang mangtas kuno. Ashing, ay alam pakila. Gusto na. Uy, ikot na ba? Guilty ko, Krisha. Niyangyo maguto siya nga. Ato lang magpakabuntag sa atong kwarto kay dili ko niya biyaan nga maurang usa. Pero gipagawas pag kita ko siya. Akong gipabali sa ilang kwarto ni Jomari. Wa kay sa nga nahimo. Bitaw, Ashing. Wa kay sa nahitabo. Maong ayaw basulang imong kaugalingon. Guilty lagi ko. Feeling na ako may nakaingon sa iyang kamatayon. Kay kung gipasagdan palang unta na ako siyang atura sa kwarto matuog. Buhi patingali siya karon. Pero posible sab nga. Kamong duha unta ang nangamatay. Bitaw, Ashing. Kisay na sayod nga maunta ka na ang mahitabo. Kamu pang ubanan ni Darwin gabi, di ba? Maasad ang gisalti ni Jo Maria. Pero di gid mawas ako huna-huna nga kontra gusto si Darwin nga migawas sa kwarto. Guilty lagi kikaayo ko. Atong dawaton ang kamatuuran nga namatyan tag-usa si Darwin. May kahulugan gyud itong gipanulti niya. Ikaw
Unsa ba? Sungat pud kay ka, uy. Oo, ang kuno na nako. Sungugan bitaw ko. Pero seryoso kong magbahal og higugma. Ug kun di man gani magkabaton og katumanan kay akong pagbati ni Asying dinhi sa yuta. Aw, basi di ay. Ug dito niya silang kalibutan, yan akong sugton. Hoy, Darwin, nagmerida ka? Ha? Nayapag naman tingali kang tawhana ka? Kalain ba nimong paminahon na itong imong gipanulti, uy? Husto gi ka, Krisha. Murag nagmirida na siya atong higayon na. Kung nahinayon palang gid unta ta sa pagpamauli, wa unta ni mahita. Miss Krisha. Doon nagkita nga tunglo alang sa karaang pay sa mga Benavides ang pagtakdol sa blood moon. Oh, Miss Krisha. Kung mapabilin ta sa karaang bahay, Asying, posible nga kitang tanan nga mga bisita ni ini, mahurot o pangamatay. Krisha. Bisan og sakit alang nako nga magkalagyo ta, Miss Krisha. Pero mahangyo kanimo nga biya na lang gid mo ining adlaw, please. Oh, Prena, Salamat. Husto si Brenna, Krisha. karon inigbalik din ni Jo Marie. Sultihan nato siya nga mamauli na ta sa syudad. Unya, ang patay lawas ni Darwin. Iyato naman niya nasa taga-funeral homes nga to sa ilang Pinoy-anan sa syudad, Asying. Nawa gyud sir. Sorry kaya. Ki-review pa namo ang CCTV ug ano ning tabuak. Kinahanglan nga mauli sa iyong pamilya ang patayng lawas sa biktima, sir. Palihog lang. Palagi sir. Amo na pa rin kamutan. Og gi-report naman namo sa kapulisan dinhi sa Latira. Sige, sir. My God, unsa mga kining maong misteryo? Nganong naingon man kini ni ini? Oh my God! Unsa naman sa ning binuanga, Jo Marie? Gisusi pa nila ang CCTV. Naglibog sad ang taga-ospital. Kung unsa pagkaunsa nga, kalit man kay nahanaw ang patayng lawas ni Bay Darwin dito sud sa morgue. Ginoo ko. Wala dyan ko makasapot ini. Kinahanglan na yun na mamauli ta sa syudad. Husto si Asying, ayaw na mo pagdugay din sa Latiara. Kay dunay maitom nga misteryo ang karabahay sa mga Benavides. Prena, Mausap ka na ang permisa kung huna-huna. Dunay dili masabot nga enerhiya sud sa karaang bay nga nabahin sa duha ka matang sa aparisyon. Ang itom alang sa mga espiritong dautan. O puti alang sa nagsumpaag nga kalag nga wa pa mahimot ang maong mamaulit ang lagitan ninyo, Jo Marie Krisha. Tingaling nalimot mo nga duha na'y naiba ninyo. Una, si Noy Toribio. Ikaduha, si Darwin. Wa ko magdahom, Sir Midnight. Ngay mong matultulan kiling akong kabus nga Pinoy-anay. Panoy, Vitaliano. Sibaw kayo ang balita nga ikaw kuno mo'y unang nakadiskubre nga ang Rio Grande de la Tierra. Ibaha o kolor dugo kaganiyang sayo sa buntag. Sir Midnight. Tinuod ka na. Gali nga midogo kato mga vloggers ug ilang na videohan ang maong talagsaon nga talan-aon sa dako suba ang Rio Grande de la Tierra. Hinay-hinay nang ipakita ang mga dili kasarangan nga timailhan. Mga timailhan manoy Vitaliano. Timaan nga hapit na. Nagkaduol na ang gipanagna nga propesiya. Sir Midnight. Nahitabo na kini kaniadto. O ganit natala kini sa mga basahon diha sa balaang kasulatan. Sir, hinay-hinay na yun nga mialis nga ang itom nga aso sa dautan nga manulunda nga sungayay. Dili siya dautan, kundi siya ang yawi unya sa matuod nga kahiusahan o kalinaw sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan, manoy. Mayong pagkatuis ang gihuptan ninyong kasulatan. Why gituis, hinoon, giyagyag ang mga timailhan paingon sa detalyado nga kamatuoran. O kamatuoran ni Ana ang pagtakdol sa puwa nga buwan kun blood moon. Sulag lamang ang nahitabo. Gihatagan ninyo og halaom nga kahulugan. Maroy Vitaliano! Ipanagda na kalagdaan sa mga propeta. Nga alaot katong nagsabwag og mga sayop nga mga pagtulunan. Kiwa sila'y kalainan sa mga daotang manulunda. Manoy! Sama ka mo sa gipanghisgutan diha sa balaang kasulatan. Nga mao ang mga mini nga mga propeta. Pagpanamastamas ka nang ipanulti ni mo karon, Manoy Vitaliano. Iluwa kagid unya sa impyerno kung itambog ka na. Sir Maynard, wa gayod ako magmahay sa akong pagtiwalag sa kulto ni aning Senyor Benedicto Benavides. Buta ka pa maghihapon sa kamatuoran. Nipatinaw na sa kalangitan ang dugoon nga buwan. Human masinati ang total blood moon. Sir, Ug karon lang yung adlaw didto sa Galilea, sa layong sidlakan.
laing timailhan na sab ang nabatyagan human mukatap sa social media og international news network nga ang ilang kadagatan kundiin kaniadto nagbuhat og mga milagro si Jesucristo nahimong usa ka dagat nga pula. Unsa? Manoy Vitaliano, dili kay sulagba lamang kining tanan. Dili og dili gyud Manoy. Dugay na ang gipadayag diha sa balaag kasulatan. Diha sa pinadayag Kapitulo 16 sa versikulo 4 nga nagingon, unya giyabo si katulong anghel ang iya panaksan ngadto sa kasubaan og sa mga tinubdan sa tubig ug nahimong dugo ang tubig niini. Oh, Vitaliano. Sir Maynard, natubag ko na ang bahin sa giingon mong nahitabo karon dito sa halayong sidlakan. Sa Galilea kung diin ang dagat karon nahimong kulor dugo. Ungolok! Ngak! Angaubak! Masuko gayon nini ang espiritu sa manulunda nga sinukunimo. Ang buhing propita nga wa ugwa gayoy kamatayon. Ikaw ay nagkatuig kaping sa akong pagkatiwalag. Adlaw o gabi kong gitunaan ang Biblia. Ug akong gitisok sa akong halimpatakan ug sa akong kasing-kasing ang mga maayong pagtulunan gikan sa balaang kasulatan, Sir Maynard. Traidor gagyod Manoy! Tunaan ko lang ug gitimbang ang insakto kang sayo. Apay na ako na pamatudan nga mas at gayod ang kamaturan. Manoy Vitaliano! Oh, bahin sa puwa nga buwan nga nahitabo kagabi, Sir Maynard. Ni usab ang akong tubag nga diha lang gihapon na makutlo sa balaang kasulatan. Sa libro ni Propeta Joel, Kapitulo 2, versikulo 31. Ang pong nagkanayon, mungit-ngit ang adlaw ug mopuwa ang buwan sa masidugo. Sa hapit na mahitabo, ang kahibulungan o makalilisan nga adlaw sa Ginoo. Kadaghanan niyag nakatunan sa balaang kasulatan. Sir Maynard, gusto ka? Hapit na. Apan dili ang propesiya nga giingon mo kay lamyon niya kamo sa dako kayong litis kamaturan nga si Ginoong Hesus moabot kayod nga puno sa tumag kabalaanon aron maghukom og luwason ng nasod nga iya sa Dios. Ungolok! Nyag! Angaubak! Gangap as muli! Ikasuko sa labing gamahanan ang imong gipamong karon, Manoy Vitaliano. Itambog og iluwa kagyud unya sa impyerno, tiguana ka! Sir Maynard, daghay kayo salamat sa pagsungko mo na ko nining kabos kong kaugalingon. Tiguang ka na, Manoy. Hinuklugi ang imong mga kasaypanan og tulira samtang may higayon ka pa og dili pa uwahi ang tanan. Sirado na ang akong kaisipan sa itom nga basahon sa karaan nga kasaysayan, Sir Maynard. Ug karon, ako nagtuo nga ang Biblia mao gayon ang buktong butang sa kasaysayan nga ngayang saligan ug tuhuan kay mao kini ang buktong mensahero sa kamatuoran hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ungolok! Nyak! Angaubak! Gangabas muli! Itambog og iluwa kagid unya sa impyerno, inigabot sa katapusan mga adlaw. Tuwa na siya. Nakalakaw na si Sir Maynard. Uy, si Undong. Higo lang siya nga mitutok na ako. Hugot ka ayaw ang pagunit niya sa hunting knife nga bronze. Undong, may nahinumduman ka na ba kung si Kinsa ka? Kinsa ka magyawd?
Mas maayong ni akalalangyot kanunay so din ang gibutangan ko ni mong lawak. Aron wala itaw nga makakita ni mo. Labi na yun ang tagakaraang bay sa mga binabides. Midoko na sab siya. O iyang gitutukan pag-ayo ang iyang gigulitan nga hunting knife. Kinsagid kahagi ni siya. Ganong hangtod karon wa man siya mahinumdum sa iyang pangan. Oh, ipahibutang siya sa daplin og miyakan sa saog. Gikan karon. Nganlan ko na lang ikaw og Hermenegildo. Naa naman yun na si Miss Krisha. Nakagawas na gikan sa ospital sila si Brina. Papaulian na ng mga batanong taga-syudad, Sir Maynard. Time pa. Di mo ba kong gimandaran? Atar sila. Tungod kay gusto kong hinusga ni mo papapauli nila. Kahit paingon na sab sa kahaponon, Sir Maynard. Unsaon naman lang kung magabihan na sa niya sila. Kinsa naman sabka nila ang patio ni Samangtas. Tar sila. Papaulian na sila. Manduian ang anak ni mong si Jo Marie. Kamay na lang yun kayo ukuhan yan ang batasan mo, tar sila. Mura mo ikay agawon o ako maoy ulipon. Oh. Kahilas ba ni mo? Sorry. Pero wa pa kumalimot sa gisaad ka na ko ni Anhing Senior Benedicto Benavides. Busa pasagdi ko, Sir Maynard. Dugay nagpatay ang nisaadi mo anak, tar sila. Ako na ang nibarog karon sa dapit sa akong amahan. Okay lang. Pero tigalig na limot ka nga ako ang bugtong saksi sa imong pagpatay ka ni atos patanaw si Hermenegildo. Gaigsoon ni Vitaliano nga driver ka ni Senior Benedicto Benavides. Oh, tar sila. Gusto kang masayran sa tanan ang tinuod mong pagkatao, Sir Maynard? Ingnan sagpa! Di pagidon taangay pa. Kay hangtod karon, pabilin pang misteryo ang kalit kayong pagkahanaw ni Darwin dito sa morgue. Ug wa na gid masayri ko na asa na. Pero kinahanglan na gid na mong mubiha dining dapita. Ako na ang bahala aron makita ang pagbalik ng patay niyang lawas, Iho Jo Marie. Salamat, Papa Min. Bye, Tito Maynard. Bye, Sir Maynard. Bye, Iha Crisia. Asing, amping mo sa inyong biyahe, Iho Jo Marie. Salamat pa. Ikaw sab din eh. Amping kanunay. Pag-ampi sa biyahe, Miss Krisha. Sa katapusan, tuwa na gid sila na mauli na. Asa makaday si Brina kawaon makapagikan nila ni Miss Krisha. Tuwa na yun ang mga batanon. Mingaw na ang taas sa karaang bahay. Wa na'y nagtikaw-tikaw. Bulakaw ka, Sir Maynard? Asa nung sa day ka? Usabay mong labot kung asa mo lakaw ang imong agaw, ha? Oh, Isubra na yun, ha? Ingnan siya pa! sorry, Sir Maynard. Gusto mo lang unta kong masayod kung angayan ba kung mag-andam alan sa imong paniudto. Kung ka na mo'y gusto mong masayran, wes larguha kong pangutana. Huh? Sagdi lang. Pailog limit gihapon ko. Martir ang akong kasing-kasing sa akong pagtigugba ni mo, Maynard. Pero ilaom paghihapon ko. Sama sa akong paglaom sa gisaan ni Aning Senior Benedicto Benavides nga imong amahan. Surok yun ang akong dugo kayong sila. Uisit siya sa akong kinabuhi. Gusto ko magkikita kang Padre Ferdi Martiniano. Apan sa dili pa ang tungang gabi, mupauli ko. Kay ikaduhang gabi karon sa takdol nga buwan.
Imong kupa, Dawata. Senyor Minard Benavides. Salamat, Padre Verde. Nagbuot-buot ka na pagsangpit ka na ko og Senyor Minard Benavides, ha? Tungod kay angayan ka. Sama ni atong amahan mo ug sa nangamatay na nimaw mga katiguangan. Salamat. Bulahan ka, Padre. Kay mahiapil ka sa mga piniling disipulo. Nga maluwas inigabot unya sa gikatakdang panahon sa kalaglagan sa kalibutan. Wa na unta ko din sa Lachira, kundi patungod sa imong influensya sa diocese, Senyor Minard Benavides. Padre Verde, magpabilin ka din sa latira hangtod sa katapusan unyang mga adlaw sa kaluwasan. Salamat. Matuod kagayod kay kana. Ay may ato. Nahinumdum ka pa ba kang Hermenegildo? Kisabay malimot nga kitambang duha. Shh! Padre Verde, may pagkataklis ka na ba usahay? Sorry. Sorry gyud kayo, Senyor Minard Benavides. Kang Manoy Vitaliano nga yang igsuon. Nakaila ka pa, Padre? Wa na gyud ako mahinumdum sa iyong panagway. Ambot ka o buhi pa ba? Buhi. Dakong buhi sa Manoy Vitaliano. Ug wa lang kay kasayuran nga ni alang siya sa palibot dining imong parokya. Usa. Nagkita na kami. Nahimamat ko na siya. Nailhan ko paghihapon siya bisan pa sa iyang bayhon nga usara ka makalilimos. Layo na tayong naabdan. Wa ba mo pang guduma? Ako, Ako sab, wa. unsa naman din yung lungsura, Jo Marie? Nisuod na ta sa lungsod sa Prosperidad. Ikatulong nga lungsod, gikan sa Latiera. Hangtod karon no. Maglisod pa ko sa pagtuo nga wa na si Darwin, Krisha, Jo Marie. Asing, Lisod kay dawato ng iyang gidangatan. Ilabi na kay nawa gyud ang iyang patayng lawas sud sa morgue. Sakit kini para sa iyong pamilya. Og mangandam na lang pud unya ta alang sa kasuko sa iyong mga kabanay. Kay madamay gid unya ta sa ilang kasuko. sampaita gid mi. Maangin gid ay ni ba? Mangandam na lang gid unya ta sa mga pangutana nila. Ambot lagi ka kung unsaon to sila sa pagtubag. Usaw niya aning mga adlaw. Mubalik ko sa Latiera. Ha? Jo Marie pa? Ay gara-gara gud. Mas nisamot ko ka-agresibo sa kung tinguha tungod sa mga katingalahan. Nga mga panghitabo nga atong nasinati sa karaambay sa mga Benavides. Jo Marie, Obligasyon na kong koreksyonan ang unsa may mga sayop nga nahimo sa kong mga katiguangan, Krisha. Kay suma sa kong pagtuon sa kasaysayan. Ilang gituis ang bala ang mga butang. Mga paghitabo sa kasaysayan. unsa? Krisha, mahal ti ka. Og ikaw lang ang gilauman ko nga mo'y akong ikatimbang. Niining giisip kong labing bugat nga misyon. Ha? Gikanahanglan kong imo pagsabot. Jo Marie. Oy, Sarap. nabati na niyo ako nabati? Jo Marie Murag. May lain ng kauban nga dili makita. Basin og huna-huna ang tunato eh. Huna-huna pa gid to nato? Ha? Nabati masabka ninyo? Oo. Oh, So, kay kita mang tanan ang nakabati, kana nagpasabot lang nga may lain tang kauban ining atong pagbiyahe karon. Tawag yun siya. Kay wa man ko'y na-sense nga presensya sa negative energy. Suot na atong kisakyan. Ug murag naa sa likod nga bahin, gikan ang tingog. Nasa baggage compartment.
Pahunungan ning auto, Jo Marie. Pahunungan ni. Kaniya sa, so siyon sa nato ang baggage compartment. Una pakita mo padayon ngadto sa syudad. Oh, Brenna? Brenna? Ikaw lagi nang naa diha. Ikaw ba gawas diha, uy? Miss Krisha, Jo Marie, Ashing, sorry gid sa kahasol ha. Nalangan na hinuon mo. Gusto ko muupan ni mo sa inyo, Miss Krisha, kay nahiubos ko ni Theater sila. Dali, gunit na ko. Gawas na diha. Balhin sa sud. Sige na, ali. balin sa sud, Brenna. Ibalhin to nato din sa baggage compartment ang ubang gamit nato sa backseat. Aron makapahimutang ultaro si Brenna uban niya siya. Hi, Brenna. Kalisod ba itong ibuhat ni mo, uy? Way insaktong ventilation sud sa baggage compartment. Okay raman. Naara may hangin gikan sa aircon. Ang ako nga, dili ko makitaan sa kung iyaan nga ni uban ko ninyo. Maayo kay nagka-desisyon na gid ka nga biyaan ang imong iyaan. Mahal man kaayo na ako si Theater sila. Pero gusto lang nako nga makaamgo siya sa iyang mga pagkuwang. O tingali, kunuwa na ko uban niya. Basin og mingawon siya sa akong presensya. Hayop ug balatian tong imong iyaan, Brenna. Miss Krisha, Ambot bitaw. Kanang mutanaw ko siyang naong. Dili na ko tuyo na musurok yun ang akong dugo. daga na kaayo hikayon nga. Gisabot na ko siya. Pero kadaga hikayon na sab ko nasakitan. Gusto na, oy. Di na ta maghiskot pa bahin niya. Jo Marie? O sa na di mong plano, ha? Mubalik ko sa Latjera. Kaya wapa ko mahuman sa komisyon sa karaang bay sa mga Buenaventes. Jo Marie? Kaya daghang mga misteryo ang gusto pag yun akong tugaron. Mga panghitabo nga nakapaukay sa komunidad. Daghang mga misteryo ang karaang bahay, Jo Marie. Kana, mo na'y gusto na kong masayran. Apil na ang nanghitabo nga mga krimen. Dunay paghitabo nga buhat sa tao, Jo Marie. Ug naasay buhat sa mga nagsumpaag nga mga kalag. Oh, Ashing. Apan ang kamatayon ni Darwin, ug ang nahitabo ni Noy Punyong murag buhat man sa tao. Wasto si Ashing siyang giingon. Kay ang nahitabo ni Noy Punyong ug Darwin, buhat kadto sa usa ka tawo. Kaniadto pagid kuno nga naay kriminal sud sa karaang bahay sa mga Benavides. pero di sa gumutuo nga ang kriminal kaniadto. Mausad ang nitumaw nga kriminal karon. Ang dakong pangutana, nganong kalit man lang nga nawa ang patayng lawas ni Darwin sud sa morgue. Oh, wag sabihin na, Sir Maynard. Gipangita na nako siya sa tanang suok ining among gipuy-an. Pagkinako ni mo og trubagon kung mapakyas, ang gipangandamang katumanan sa probinsiya tar sila. Tanghag ka! Sir Maynard, Pangita diha tar sila. Kini ako'y importante kang gibuhat din sa laboratorio kani ni Dr. Marcelo. Bye! hapit tarawag kagabhion. Nagduda kyo kung hilo mo siyang mikuyog sa mga batanong na mauli paingon sa syudad. Brenna, wag ko magdahom nga imo ni mahiwo. Pantay ka ng gidako. Mapuno gid niya sa kinusnitan ng bugan mo. Akong talahuron, wamani nam inuka. Gulakap arsin umulok. Umulok uka. Akong talahuron, umulok uka. Ihatag dining minatay ang kayagayunan nga mabuhi pag-usab ilawom sa imong kahimayaan. O akong mahal nga talahuron, umulo
uka, akong talahuron. Ungulok uka, gulak go. Ungulok uka, wabal nga tulag, gangabas nguli. Salamat, mahal nga talahuron og Dios nga matuod. Maimo ang mangiub kayong kahimayaan nga way katapusan. Nawa na siya. Nanimahong asupri ang tibok palibot. Gihatag niya ang konsiderasyon nga akong gipangayo para nining minatay nga batanong taga-syudad. Sa dili madugay, mubalik sa pagpitik ang iyang kasing-kasing nga iya na sa demonyo. Og sama kang Dr. Marcelo, mupatay na siya og tao para mo inom og labas nga dugo. Pagtagbaw sa way kinutuban nga kauhaw. Bangon, Darwin! Bangon! May bag-o ka ng kinabuhi. Apan ang kaisipan wa na igong kapasidad. Aron mahinumduman kung si kinsa ka o kung unsay imong kinabuhi sa kagahapon. Magpakalig-on ka, Darwin. Kay pakurugon ta ang katauhan. Hangtod nga moabot ang gikatakdang adlaw unya sa katubanan sa propesiya. Ursula, nga kaluha ni Tarsila. Dool nga rin. Pagdali, Ursula. Saya akong ikalaga. Nagkinahanglan og daghang dugo kini si Darwin. Mga labas nga dugo. Ikaw ang akong saligan nga maoy mo painom kaniya sa dili pa mapupos kining kagabion. Supremo. Alang kini sa kahimayaan sa atong agaon og talahuron. Ungulok! Wahaki! Bakit daw? Gulak go ungulok waki. Bakit daw? Wabal ngap tulag. Gagabas muli. Wabal ngap tulag. Gagab sa ngalan. Sama nga ang espiritu ni Talahurong Nicodemos gani akin ako. Ako sa buhatag kanimo og nining Darwin sa akong bendisyon. Sabat, Ursula, nga kaluha ni Tarsila. Sabat! Waki! Go! Uka! Lugnauk! Waki! Go ka! Langak! Daglumwaan ay sa pag-uwang ang mga iro. Nakasiguro ko nga daghang mabiktima karong gabi ora. Tarsila! Sir Maynard, Huwag ka lang magigimamat sa kaluha mong si Ursula. tungod kay dili na siya bao ang akong kaluha. Dugay na kay namatay si Ursula. Si Benina, nakita na ba nimo siya? Wa. Mas maayo pa untag ikaw ang namatay. Kay mas kasaligan pa ang imong kaluha nga si Ursula. Kasakit na ba ni mong manulti, Sir Maynard? Tungod kay ilusyonada ka, Tarsila. Gani tungod sa imong sobrang ilusyon, gani abot sa punto nga obses na ka. Nakahimo ka sa Gusto pagpatay na! sa... Gusto na, Sir Maynard. Dugay ko na katong gilubong sa kanimot. Tarsila. Oh! Ang kunon ko. Dili ko makaharong sa kong kaluha nga may kawas gikan siyang lubnganan. Kinahanglan nga ugma sa'yo sa buntag. May update na ka, bahin kang Brina. Kay kunwa, ikaw ang ipuli ko slubganan sa imong kaluha nga si Ursula. Sir Maynard, Naglibog ko kung ganong sold out kayo nimo si anhing Papa Benedicto sa buhi pagkato. Gaunta, wa makaymayong diskarte. Pulos insecurities maoy naaarang utok nimo og pagbati. pasagdi lang, Sir Maynard. Sagdi lang. Kay samtang buhi pa ko.
Padak-o na ako paglaom sa mga saan ni aning Senior Benedicto Benavides. Ursula? Hoy! Minatay! Ay, pagdoon ako, ha? Ayaw bigay pagdoon ako! Ako'y buhatan ni mong dautan. Buhat sa gisagon ka ni mong misyon kauban sa mga patay. Ngagi kang namangon sa ilang lubnganan. Lakaw na! Pahawa sa kong otomagan, Ursula! Pahawa! Pastilan, wag ko baka sapos sa kong gibati karon iha, Krisha. Agay baka akong malipay nga kauban ni mo kini si Brenna. O mabala ka kay kamaldita ra ba sa iyaan ni ini nga si Tarsila? Kung nakakita pa lang ka o giunsan na siya sa pagtatarsi ang iyaan, sigurado ki ko nga maluoy ka ni ining Brenna, Mami. Tinuod ba, iha, Brenna? Ma'am. Pastilan, ngado ka agad na ingon man siya ni Ana. Wasad ko mahibaw, ma'am. Mo nga, sige na, Mami. Please, sugot na lang good nga ani na natuuban si Brenna. Please. Mutrabaho lang ko din sa inyo, ma'am. Ayaw o kabala ka kay gidawat at ikadinhi iha. Pero atong pahibaw ng imong iyaan ha nga si Tarsila gani akadinhi kauban ni mo si Krisha nga akong anak. Sige, ma'am. Pwede rin mong kontakon si Tia Tarsila. Thank you, Mami. Happy kay ko nga ni Ana din sa ato si Brenna. Salamat kaayo ninyo, Miss Krisha, Ma'am Rolida. Pastilan, Ginoo ko. Maodi ay nga permi kong pangulbaan nga nakunahuna ninyo dito sa Lachera. Sila si Grisha o asyeng may akong gikabalakan, yaya. Mahinungdan nga kinahanglan na gid mi nga mubiya sa karang bahay sa mga Benavides. Ang higalan ninyong si Darwin. Unsa man kahadi ay nahitabong tinuores iyang patayng lawas. Dako ba ng isyu nga angay resolbahon, yaya Ingrasya? Kinahanglan ko mubalik usaon niya aning mga adlaw ngadto sa Latiera. Urong Jumari, dinhin na lang ko tanong. Tuaman bitaw dito si Sir Maynard. Yaya, doon ako'y kaugalingong misyon nga gisugdan. Kinahanglang tapuson ko ni. Wa ka lang mahadlok. Wa ka mabala ka sa posibleng imuon yang dangatan. Bisan gamay, wa ko ka nabati yaya. Nahibaw ko sa angay na kong buhatan. Ayaw ipamahala ang imong pagkadugo mga Benavides nung Jumar. Oh, yaya Ingrasya. Ayaw og hagita ang kasuko sa imong amahan. Yaya. Yaya, kadiyot lang Si Papa Maynard kining nanawag. Hala, sige, tubaga dayon. Hello, pa? Kumusta ang biyahe? Di pala ko dugay nga naabot din sa ato, pa. Si Brina, kaubano ninyo siya? Pa Maynard. Anong inyo mang gipauban? Pa, paminaw. Kay sultihan ka na ko sa tanan. Yes, ni si Brenna. Kauban siya sa akong anak ni Krisha. Kay gidamang ka na siya diha. Wes, ipapauli na siya nga di sa Latiera. Kalma lang, Tarsila. Relax lang, good. Napuot ako sa kagahig o ano babayhana, Ma'am Rolida. Buotan si Brenna. Bukaday akong nakita niya. Mas maldita pa manggani kining akong Krisha. Ma'am Rolida? Tarsila, istoryahon talang ni sa diplomasya nga paagi. Gamay ra gyud kaayo ning problema, ha? Dili ni gamay kuniskutan ang pagtuo, Ma'am Rolida. Nahibaw ka gidan. Oo, nahibaw ko. Way dalilong ka na ko. Kay usasab ko kabuhing magtotoo. Dagtoo sab ko kung unsa man ang inyong gituoan. Isipiniyalan anang babayhana. Dili lalim sa kong bahin ang iya kong gilayas-layasan. Pusit siya. Ayaw kalimot nga gipiyalan ka og usa ka tao. Dili usa ka butang, Tarsila. Daadi mo ang diferensya, Tarsila. Kadi ato kapag yun og hangtod na karon. Bati ka lang gihapon o kinaiya. Ma'am Rolida. Imbes ipong pangkaon si Brenda, ibo na hinuong gisakit. Doon na ko'y rason kung anong gibuhat ko kana. Dili ko mahimong panggaon ang usa ka binuhat nga nahibaw kong mawa rason ko niya inikabot sa tukmang panahon. Lisod kaayo kang sabtuntar sila. Ma'am Rolida, tikalig nalimot ka nga ako'y nagpupot sa kamatuuran nga hangtod karon. Wa pa masayri ni Krisha. Pwes, sige, iyagyag ang kamatuoran nga giingon mo. Kay sa tanang higayon, andam gyud kaayo ko Tarsila kay gipangandaman ko na kanang daan. Umura, Ursula, nga kaluhan ni Tarsila. Labihang nakaladok ni Darwin sa dugo nga ginamualang kaniya.
Supremo. Kadlaw na, Ursula. Ang uban ni mong mga kabanan tuan na sa ilang secret chamber. Lipahimutang na. Lakaw, pahimutang na sa uban kanila. Supremo. Ugma, mao ang ikatulong gabi o katapusan ninyong pagpamalbal. Kay nagkanipis na ang enerhiya sa takdol nga buwan. Kamoy naghatag kaninyo o gahom. Ug sunda ang uban pang sumpay ning bag-ong sugilanon nga sinuwat ni Marvin Sansis Caballero. Tira del Sol. O kulihog day ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.